Dili, uy, kayo mamatay. Uy, dili, uy, patay na. Sige ka, tuslok na mo cellphone, oy. Di, nagduwa ko games ba? Wa pa ko na daog. Nya, gilaw ka rin mo ang manok dito. Wala, ikaw lang laog. Uy, kay ikaw may naanda na ng manok. Mamaak, manggod na ako. Ang agi mo, masang hapak ko ng ulo daan dun. Ay, kisa man, di mapag na paako na itong liyog. Asa mo lang ato? Nagana na natin. Babaw sa kabinet ka ng orange. Kinig-kinig. Ikaw lang laog, tibi niya. Ako lang atang iniguman wag laog. Sampita lang ko. Atangi gito kay kabaw ka pag naging adlaw. Hapit kawata to tong manok pero nabantayan ako. Mo bito. Sus. Sige, bito ka bunot eh. Sige, Kinintos ang grutusaw. Kinintos sa to nagbuno. Kung dili manggali na nila kawaton, duha ray opsyon paliton kung way nila dason. Kung dili ginta musugot paliton. Kawat yun. Kawat na ilaha. Style lang yung Oh my God. Ano pala ka tino? Lady bomba dire. Ay lang shotgun diha. Adaman lang shotgun kay. Uwan ang tahanan. Kabaw na ka ng mga tao dire mga hangul kay mga bitoka. Mo bitaw. Kuwatan. Giti. Kuan na nang manok niya. Kuan ni ko ha. Sampita ko kay ako lang atang nito. Oh, kuha na lang kay basay sigsigag duwa-duwa na imong cellphone. Wala. Kabaw na kang matao dire mga siro kayo. Sinari na ko kapindi ang duwa. Yung helpon may day. Namdam. Susti. Kapano ka model. Model. Sus. Ari sa ko dire ako ning kunong manok ha. O sige. Ikaw diha. Igsig tanga. Ay. Oh, sus. Gatanga ori mo nok. Ay, pamahaw nok. Sa may bagol. Ah, ikong ka dire. Lugaw. Ah, magpagulpol pa kay nagakag lugaw. Ah, gapusin ka. Ah, usa eh. Kini usa na ko ka manok kay. Kuan kay ni. 500 na ni. Buno ulit nok. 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 Lugaw nok. Ako na ning kuan tanan nok. Manok ni nok. Nok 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 nok. Nabuang. Ay, susunga. Baliw ko liong ron. Kung hindi ka makawat, kaya pwede ka maluin na sana. Wala din eh, pakan online ka ha. Sus, ipabuno para masika. O, lagi. Magbuno ka ha. Sugal na ka ha. Na, ang animal, agapil-apil. Nga ikaw, masuyop na kaglugaw ha. Kay, Oh my God. Ante ka, ay, isabong naman ka na mo, no? Dapat pagkadaong na pod ka ha. Are, sigo pag lugaw. Sigo pa ng lugaw. Ano na, lugaw na. Eh. Day! Nagyapo ng lugaw. O, atangi yan ng manok ha. Gipansigop na ko naglugaw. Oh. Yan kay, magkuan ko, maghikay ko. Ano pala nata? O, atangi dire kay. Kubaw ka dito na. Ningid yan na sila. Kini ko makaone. Di naman ni maglangas-langas. Ay, di naman na makuante ha. Say buntag-bunti. Warong kawatan. Gabi na ng kamang ng kawatan nila. Di kami tuong mga kawatan buntag o gabi na ana sila. Ibatay na kay maglungag ko ha. Oh. Diyan to. Ko sa diha. Sus, nakadaog na itong ko sa kong games. Magbantay na ko na yung manok. Sus, kalayo lang ko. Kay mamaak yung manok ka. Mangliog. Manok ka. 1 hour later. Sabi nga dali-dali to. Hindi na itaw pati. Sugar ba? Tag-iyan manukaw. Putagi ng manuka. Itan eh. Kawatan lagi. Bisa di. Kuan ba? Dili matagam. Karoon ba ang mga kawatan na marurong? Sosyotokin na. Mahadlok bagod syotokin. Basta makuha ko ng manuka. Kapila na nakabuno. Kakinintos gulo na nakabuno. Oh my God. Tagdahan siguro na kanang kuan ka buktiil ba? Kanang 20 buktiil ka. Kakinintos man ka puno. Kasi kanang sa mga sunoy ron. Kuan na kanang 15 lima ragit. Di na gid mo lahutay kinintos kana kinintos grabe. Invisible siguro na sunoy bro. Ang kurun tayo iya sa sunoy. Hinay lang ko. Para dili na makabalo nga. Naan na po. Hinay lang.